Hinahinay naman ka doon naman natong signalanan. Kani lagi ko na mahilot na to kay bago na tang nabi. Aka to din. Mrs. Malinan, bolt malagi. Indong amigo muhatag na po lingaw pero kini atong lingaw ron magpalahi ta sigurado to ko nga malingaw mo kay by episode ni ato ipaabot nindo inja kabahin ni sa istorya sa kinabuhi ni Lolo Kikoy nga taga Sudlon. Ay mga kaigsunan ko mga kahigalaan, before anything else, please like, share and subscribe my YouTube channel, Junjun's TV. So, mga ka-Junjuns, dili na nato langanon ako nang ihatod kaninyo, ako nang ipakita kaninyo ang unang episode nini karong buntaga. Kini amo ning na niabot sa among hunahuna para laman nga malingaw mo mga ka-Junjuns. Tunja. Ano na? Ako nang idalit kaninyo ang kinabuhi ni Lolo Pangkoy ag ang iyang mga apo. Ano yan? Mer! Naon sa mga Lolo Pangkoy nagkuan man makaklaro pa din na sisa kuan? Atro ko kanon dron, makaklaro ka na. Tata. Kaya murag nagduda ko dali na isa ba? Dali! Hoy, Lolo! Naon sa mga na? Nagwala kung sa'yo mong gikuan na klaro pa na mo, Lolo? Hindi na lagi ko kaklaro mga undong mo eh. Naglisod lagi ang taong kong pangita sa atong kanta. Asar ba yung taong ko? Maglugos pa doon ang taong kong kaklaro kay English para ba doon ang taong. Hala, English. Unsa-unsa man na mo pagbasa, di makakaibaw mo English. Di ba? Wala kay grade 1. Ako pa sa maling apo ko mga kailan yung bata. Hanap na kita doon na imong pananaw. Kaya magkiligawan ang taong lagi ko bukubor ng Basta, ginoo ko. Basta group ba niyo makakay ka-textmate? Emo na to nakuan. Emo na to na-reply dyan. Maulang diwa, naglisod po ko kayo magpatabang ng takorendo. Wala may signal dali. Ano man ka magtambay na social lagi kay high-tech lagi cellphone lo. What? Kahit ka ba kabja-kabja? Una nagkalaw kagbasa na di makakabasa. Pasampulon to, pasampulon. Di man mo kag-brain out man. Sige, ato na lang ang kanon to imo kuan. Grabe si Lolo na ko rin sa'yo. Uyaw. Lolo. Manahon na ito, magpangita na ito. Grabe. Ay, tram din siya. Ako na yung pasignal nito kuan. A few moments later. Lo, kano naman na yung mga kuan nagkiwig na malagay ka. Tara, hinahinay naman ka doon naman natong signalanan. Kani lagi ko na mahilot na to kay bago na tang nabi. Aka to din mo. Bago pa din kagibidyo as imong waswit? Kani ang kabagong katiksimit ka. Bago na siyang nagparamdam kay taga-asa na dapit ng Taga-asa man lang siya. Taga-asa man. Ambor kay taga-pulang bato. Ay, Pulang bato. ay, dadugay na mo na nang nag-text-mets. Taon-taon na po mga usang adlaw magtuka. Ay, kaya na lagi ni mama ko, lakaw.
Kaya naman undo. Sige, hinahinay na naman. Ay magtuod ko, magkuha ko wheelchair na to. Ngayon ano lamang makaistorya mo si mong uyab. Hindi na ginaw mapukuron ako ang MX. Ito, no? Ah, grabe. A few moments later. Hoy lo, nakulong ka, ramli ka na lang lo. O sama na pagkita ang Maroko, ito kalo. Mrs. mo na yun ang bolt malaki. Arang klaro ha pa nang, arang klaro hagmata ni lo, no? Ang dami, kontak na lang yung mga uyab. Dako, grabe gagmadas ko, grabe high-tech ka mo na yung mga ano. Kahit pwede siya, grabe ka, pero pasumangil. May tanaw mo nag-porn. Isumbong ka na sa imong uyab. Wala na matiwasag. Panaso nagkuhan kayo naghihubak man sa hadlok mig na tukaran sa isang hubak. Simbak og COVID. Sabi nagpadoo kay takdan mi. Tanawa. Salo dang lulo pangkoy. Pahuway salo, pahuway. Mauna, ningan ka din ni signalanan pero wa kakakuha sa mong uyab, pa pananawag, yung manawag, wa malagi. Gilad ra ka. Isba sige pangadyoan, siguro kag load. Kumbutin na ito ang gihatan. Kumbutin? Di, baw, di man siguro? Kinalagi magkatiguan daw. Unreserved po dataw, karon lagi mong load, unreserved. Wala na tayo kalibutan ang mga internet. Dahil nga naman lagi mo tanaw makag-porn. Tanaw pa mo gahe pa si Manoy. Among lolo nga Marokoy. Ang kinabuhi ni Lolo Kikoy. Bye-bye! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.